Ares, anak ko. Di ka agpuy-puyat Tamasapa kayo kanu ama pa ni bangkag no bigat. Depende ananang. Sapay rumwarak na madamdama. Apay, papanamanan ay Inka man aginumain. Ninanang mo'y. Gagangay ti barua. Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na bartek ka, naladaw kan tumanin nga greg. Aldaw taw, no agrain ka. Una nang. Makitan to ka din. Ay, di ka pa lang amin mga sawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balaylaang, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak man iti dayja kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwaa. Bakit? Isa ka na anak man iti balon ko. Tay jayak man kalapaw ko iya bangkag amaturog ita arabi ay. Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti dingwen. Nasken amabantayak di dingwen ta. Wen lakay, tane narigat ngagpayso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagiti taraken ta adingwen. No apay mo ngamin ang nagado dagiti agtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan iji talon dagiti anwang ken bakat Isang orod anas ka na mabantayan bakit? Sana rumbang ang mapukaw dagijay. Sige nga rod. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagiso, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Jonel, dumagas ka pa nito balay Mapan kan samot iti bangkag mo. Nagbalon kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay panaganak tay bakak pare. Talaga bilibak kan ka pare. Mayat ti panagtarakan mo kadag iti dingwen mo. Naglulok magda. Makitam tay bakak nga nakagalot di tapuon ti mangga. Ay napaw, nagkutong, nagkusim kami namangan. Ne, ngagpay so pare. Awan mo ngamin. Makapasadot mo ngamin ti mangi pastor iti bangkag pare. Nagadayaw. Sapay nagputo mo'y. Nagwatiwat pagpagnain. Agsakay ka ngamin na pare. San ngamin nga naamo kanyak dito pare? Sumangdun to pa na daduma. Gagangay na pare. Ano sama Sapay nagdakila katulungan tayo dito dingwan tayo. Tinantupay kabagalan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso na maminsan. San ko nga isalsalog iti bangkag? Masapulot tamad. Mataripato da na imag pare. Ta kasila tao matladag kita. Mala pare Lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itingun ko. Nagkasalaki din nagiti tarakan ni pare Junila Ayun. Adan sa kami lalaki baka ni pare Junila. Padasak tuman nga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. Sana kasta nga agmay-may salang arutin. Agkukutil pa Iso pati na tao kagsasado ta mga ipasto. No kastoy nga awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man yung timpas ngay tay baka ta bakit? Manon adana sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsayaaten ngay lakay. Sapay adu tagbirbirok iti lalaki baka. Tay paasawa na dagiti taraken da baka. Wen nga rod bakit? Ne, agan anad kawan. Mga nagsipsipot lang dagiti agtatakaw. Numadaan da iti gundaw amang tako ka dagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa kabantayan dagiti taraken ta? Tapno saan da ang mapukaw? Ares, baraw. Aldawan. Di mo't adupay ti trabaho nyo kan ni tatang mau iji bangkag. Itay pa'y parbangaw na rimwar ni tatang mau. Angam sika, ay na, bumta ka intay sara tinuang. Angam adaka pa'y dito'y anak kailad. Unay kayo mo tinana. Makaturturog pala na tao. Isturbo kayo may. Agalas 9, iti agsapa. Sa pinagsakit ni ulo ko. Sinubsobraan yung tumungamin ti minom iti ara kay dirabi ay. Di mo pa'y napuutanay na dito'y ruwar ti nagturugam. Sa didak rin Sa pinagato ti lamok dito. Kasla ka mo ngamin mantika maturog.
Dumanog ka pa'y numaklaat ka makareay. Iso binaybayan da kan Nalabos kayo mananang. Saan mo't Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win ba raw? Talay, saan mo tamasango ni Ares tiyo may dito yan? Tari na biimot tan di pa nagbartik na. Na yun ni pare Aris. Baybayan na kayong malatang agmay-may sa sumalog dito'y bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumaat agtrabaho dito'y bangkag yaw. Kan mangkita kadagitay tarakan yaw. Win ko maa. Ngamtidakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y maraw. Nanakim ka. Bareng makapanunot tong mutlaeng, tata. Siapay la ko maa. Ay win ba raw? Adon ti lalaki abaka ading win mo niya. Wan tata. Ipasawak tuman tay tarakin may. Bareng aganak bitan. Ha? Wala tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumad ka na kayo to'y tarakin ko. Saan na kayong an-anwan da ita? Uwing baraw, kitinton sumarunulat tantay bayad niya Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito ikay. Wan tata, awan problema iti da ita. Nay, sumungad ba gaya mo ni Arex? Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kasta lang at anak ko. Kasla na gumukan ti bilit ti kulot nga buok na. Tata! Umay kayo mga anal! Binalunan kayo! Ala, umay kan barok. Mangantayon. Sige lang, tata. Imbag man, binalunan na kanakaw. Di kayo tumag ngamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo naluto itay tinam. Idi rimwara kanya balay. Sige, sige. Makan kayo nga rutin tanay. Bumaawan to ka rin niyo. Ilad ko man pwede to'y kalkalapaw yo, tata. Napanuga ka nagna. Naa, kinukas la kariring mo lang. Maturog ka malay. Kurang nga rin turog ko, tatang. Nagsapan tumang ngamin, ariniingnak ni nana. Nasapa nga. Kino pangaldawag. Kuna man no umay naktulungan nga agdalus ditaw. Kaanong tupay amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita. Manangdan kayo latan iti kadwayaw. Tapno alisto amalpas, tatang. Kitisupay mo't ati panangdan baraok. No tulungan na latakuman. Tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, ulay. Tulungan kayo no matamdama. Kino malam tumanan no makariing ka ngay. Kiringin da kun antun matamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay. No madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayaw. Awam nabatin iti naglakwak iti natang. Kaslado pa'y mo tayo nabati iti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot lang. Sukatak tumot lang. Numakaapit akmanan kadagitay mulak na natang. Kano kaap-apit mo lang? Di ka pa'y nakamula manan itinatang. Alakit din ananang. Tagmulak tumanin iti karabasa. Ta isuti nangina ita. Ay, mala. Mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tata, madlaw ko kat lumuklok magtaytarakan tanga baka. Masikog siguro na. Tay nasawa kami tay baka ni Junel. Aywan, nurumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Ning, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y mo ti bayad yun. Ketwin, Mike. Awan ti libre itan na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikukan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, San akasta anak ko? Di tay kaagyaman kini Julay. Taado ti baka na amabalintay abuluday. umaduntumat tuy ding wintayaw. Ngala, mutoy nga rudan deta kwarta, tatang. Ta itid ko kinkwana. Apay ngay lakay. Naganak mutan tay tarakan da tata Andres abaka. Ngam di da pay bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta.
Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya ko mati nakababayin di tangay. Nala, bayaman bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam namaan ti pagbayad da. Wen angam saan mat nga agsikog di tarakenda no saan nagapoy ti tarakenta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan katakwada. Isupay ko mamay gatang itibagas kan si daan tay bayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti arak, tari nabing agbartek, nga mawan pagbayad da kadata. Bayamon ko nakmet. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamet. Numaranak ni Tata Andres, siya kun ti mangsingir. Kasla ka ano langan niya tata. Nagdakulin da anak ti tarakan niya. Uy, nga ron baraw. Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay ka na gito'y tarakin tayo, ah. Aw na nyaman na tata. Bilihibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong kat nagdakkel mo ti anak na. Uy, nga ron baraw. Kitsapay ko ma. Tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakin mo. Wala tata. Papa na Ares. Mapana kay bangkag tatang. Inak isakat yan tay tarakin tayo. Ne. Itamam pa. Yalamang nga raw. Tagi na naakmay. Sige tatang. Mabalin man ang agsikog to'y tarakin mi abaka. Iso nga inyig ko dito ay antibaka ni pare yun eh. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong tibaka ni pare yun eh. Takas ano, agkarasikog ngamin dagito'y tarakan na. Tuladak mamay. Umasidag ka dito, si katarakan ni pare yun eh. Nini. Di na mo, kaya. Di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas asidag ko keng guana. Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka ko lang. Ay! Nakabulos mo tayo. Hawalan, timbarayan. Nakadayon. Ay na bakit? Imbaglaang ang dadagos nakakita iti tarakan ta. Sakbay anak pukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. Huli nga ron. Kat nairot mo tipan na kaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahi siya bakit? Kasano nga rodan nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Naimbaglaang na. Ta nasingpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay. Bantaya man na imbag dagiti dingwan ta. Ang mga no into na sumaruno. Karnyen daydan. Katawanan ti mabati ka data. Ay nasapay ko matasaan na maulit dayto na pasamak. Apay nga inaramid mo na jay Ares. Jay, tatang. Apay, ti ko na nakita tayo naramid mo di kalman. Nga. Di ka man agin di jam mo. Agyaman ka. Talasarakan dadagos tayo tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Kwa? Ipasawak ko malang mo, tarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, no anyaman tayo nakita yung agulimak kayo latan. Siya kung ti makaamaw. Tinapatag, di daw maamuan, tatang. Anak ko, saan arumbang ti kasi naramid mo? Iliblibas mo tar aramidan. Kasla pa nagtakaw mo ilatikas day ah. Kitanya ko ma. Di yu pa'y kayat, numasikugan man ti tarakan tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas anak ko. Adalat tamit numakalusot, tatang. Ne, da kayo magayam ti masabat ko, Tata Andres. Nagapon niyo? Birbirukak man ni Aris nga anak ko balasan ka. Taneng, maliman, nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kinkalding may. Ay, kastaya, Tata. Ay, wang gayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Ada nga mintay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyan mo kay nabayada kong taintid ko kini Ares. Kunana nga may, nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus.
Di na nga doon inted Ayaw. Malele. Bayang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, Ward. Diya mo ngamin amaw. Naimbag-taimbag ang balasan ko. Ngam naawan kwartayo, baybayan yun, tata. Nadamag ko lang makidi. Ang dakon dito kasi tinakay pagudan ti tarakan ni Jonel. Intarayan nakit di naming sanay. Kwarta man no kaskasanaw. Masapol nga aganak man na ti tarakan may. Tapno, taki di man ti mailago. Nay. Agora ka. Sa baling samot abaka na ito Gimatang nga ta ni pari Junil iti sa bali at tarakin na. Sa bali matante nakapagod dito Asit gamang nila. Umadayo ka dito. Nene. Sumangdo tayo takagat-gatang ko, baka. Di mo asig kang paray. Ni pari Junil tayo pukpuk ka. Ha? Ay, asit ka na kon. Katsanggon na kon. Pararis! Anay. Ay, nakitam, tikas ta nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel, kit natulungan na ka. Tano saan, napuruan ka kuma. Ungarot tatang. Apayanapan ka ijay, tapno iwayat mo manan ti planom ijay. Un ko mga rutatang. Apalak ngamin ni pari Junil. Tayo madun titarakan na. Kahit kumot nga umadu titarakan tayo. Tapnod na maila ako. Kasjay mo tandi na pasamak. Agbalin ko man nga dalkin ka na ito'y, napasamakin ka anak ko. Maday titakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapno sumaya at tibiyag mo. Nawatam? Ay, Aris anak ko. Awan pa'y ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Dakayo pa ti mga pastor ka dagiti dingon tayo. Tanasakit pa ti magbagay. Day tangarod kait. Awan mutan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jaya nakaw. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw diti lugar tayo, nana. Tauray di karuba mi natakawan da. Huwin ka no nga raod. Ay, Ado tinatakawan diti lugar tayo. Pinaggigibdan da siguro Ay, naimbag nga rin naturog nila kay Kuy Dirabi AJ Kalkalapaw na. Iso na bantayan na dagiti dingwon mi. ay na, awadan. Sayang pa'y dagijay dingwan. Makitam, tibunga ti arabid mo, Ares. Doble, tidimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawang ka. Un nga rin tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalas tumat ti arabid mo. Sorry tatang. Saan na maulit dahi jay? Pagpapabawya akong dahi jay nga inaramit ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alasaya at anak ko. Mga nusan la doble ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. Wano 10 times. Nabainanak kadagiti imbagbagat amak kanyak iso nagbalbaliwakon kat impamaysak ti nagtrabaho aging ga nakagatang kami manan ititaraken mi. Kat ita ananusak nga ipaspastor tapno maduda. Nangasawa akmeten kat adandwa nga anak ko kat panagtalon latta ti pagbiyagan mi. Alakastan tigayem mo Aris. Please like, share, and subscribe. Thank you.